Hugtanong ipatuman na sugod sa buwan sa Hulyo ang paggamit sa motorcycle lane sa Bantal Road o Banilad-Talamban Corridor. Mao kini ang gipahibaw sa Cebu City Transportation Office kon CCTO. Matod ni Attorney Ken Francisco Hongoy, Assistant Department Head o Legal Officer sa CCTO, girekomendar nila kang Cebu City Mayor Nasser Archival ang pagbutang sa maong motorcycle lane human nilang naobserbahan nga adunay 20 hangtod 30 ka mga motorista nga madakpan matag adlaw tungod sa counterflowing sa Bantal Corridor o kadaghanan ni ani mga nagmotorsiklo. Nalakip sa maong koridor ang mga barangay sa Banilad, Pitos, Bakayan ug Talamban. Ilawom sa programa ang rightmost lane nga bahin sa daan maoy gitudlo nga motorcycle lane. Apan giklaro sa CCTO nga shared lane gihapon kini nga magamit o makaagi gihapon ang four-wheeled vehicles kung mag-right turn. So challenge yun ni siya. We are even looking at the possibility of putting at least one traffic enforcer in every junction or intersection kung asa na daghang manggawas nga mga sakyanan just to enforce this motorcycle lane in the Bantal Corridor. Sumala ni Hongoy, misaka ang new registration o pag-renew sa mga motorsiklo base sa dato sa Land Transportation Office kon LTO. Maong gikinahanglan ang mas hugot nga lane discipline alang sa mga rider. Gilaumang mabutang sa sunod simana ang mga road markings ug signages, samtang nagpadayon ang information dissemination sa mga motorista sa dili pa magsugod ang hugot nga pagpatuman sa maong pulisiya. Ang mga makalapas sa motorcycle lane policy posibleng pamultahon og 1,000, samtang ang mga recurring violators hayan pa sa kaanog kaso. Sa laing issue, gitubagsab ni Hongoy ang mga pasangil sa social media nga adunay kota ang mga traffic enforcer sa CCTO. Matud niya, ang ilang gibuhat mao lamang ang hustong pagpatuman sa mga balaod trapiko. Kini human ni adtong Hunyo 16, dihang misaysay sa social media sa iyang reklamo si Teresa Igot, usa ka jeepney collector, human matikita ng iyang bana nga nagmaneho sa public utility jeepney kon PUJ, dihang iyang gipakanaog ang duha ka pasahero sa usa ka bahin sa daan sa Sergio Osmeña Jr. Naigibutang mo yung stopping na. Dili, yung stopping, loading ang passenger ang imong violation. Loading ang Di ko ra ko ni punit og duha ka pasahero. Aliw talisin siya, be. Pasangil ni Igot nga walay signage sa maong dapit nga nagdili sa pagpakanaog og pasahero. Mao nangutana siya nga nang gitikitan sila sa traffic enforcer. Why gibutang gyud din day? Makita man gid to sa video. Wa gyud gibutang day. Nga mga sign, no stopping, no loading, unloading. Pangutana day, asa din na mo i-drop ang among pasahero? Apan depensa sa CCTO nga gilapas sa driver ang loading og unloading policy o wala sab kini makapakita og CCTO ID. If you're talking about CCTO ID, not just twice. He knows that already. And yet, he is telling the people, preaching nga dili kinahanglan. It's misinformation at its finest. Matud ni Hongoy, ang CCTO ID mo'y pagpamatuod nga rehistrado ang driver sa syudad sa Sugbo og misunod sa mga gikinahanglan nga protocol alang sa seguridad sa mga pasahero. Samtang nagpadayon ang pagdaghan sa mga mobiyahing sakyanan tungod sa pag-abli sa mga tunghaan, mipadangat ang CCTO nga nakadugang sab sa kabugaton sa trapiko ang pagsugod sa ting-uwan. Matod ni Hongoy nga nagpadayon ng ilang paningkamot sa pagpaayo sa traffic management sa mga dapit nga giilang nga mga hotspot sa syudad. Lakip ni ini ang Osmeña Boulevard, Bantal Corridor, Cebu City South Coastal Road, and Bacalso Avenue paingon sa Talisay City o Virama Avenue. Sa datos nga gipagawa sa CCTO, adunay positibong pagkunhod sa numero sa road accident sa syudad sa Sugbo kung itandi sa miaging tuig. Sa tuig 2025, nakatala ang syudad og 4,563 ka traffic incidents. Apan gikan Enero hangtod Abril 15 ning tuiga, 120 ka mga insidente pa lamang ang ilang natala. Matod sa CCTO, ang tanang interbensyon gipatuman sa face-to-face nga paagi tungod kay lahi-lahi ang panginahanglan sa matagdalan sa syudad. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.